patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Magmalipayon, magmalipayon, magmalipayon ka. Magmalipayon ka. Hey! Magmalipayon, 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 magmalipayon ka. Sagyanin ka na. Magmalipayon, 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 sagyanin. Magmalipayon, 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 magmalipayon. Magmalipayon, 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 ang pagdalay na di-awinin. Magmalipayon ay ang pinakalang gawin sa tanang Pasko. Magmalipayon, magmalipayon ka. Hey! Masagyanin ka pa. Magmalipayon sa kakaroon. Merry Christmas! Felices Pascua! Maayong Pasko mga kapuso all over Mindanao! Atong sa ulugon ang kapanganakan ni Hesukristo, pinaagi sa paghinigugmaay sa usag-usa. Give love and share your blessings mga kapuso, dili lamang sa Pasko, kundi sa matag adlaw. Ug daghang salamat sa pangmalakasang performance sa University of Mindanao Choral Alumni. Ato gayon nabati ang diwa ng Pasko. Say maayong buntag ug Merry Christmas! Mayong buntag og Merry Christmas Abjil. Ato sab i-greet og Merry Christmas ang atong mga modern day heroes, ang atong frontliners nga inay mag-celebrate og Pasko, kauban ang tibok banay. Gipili nilang magtrabaho aron magserbisyo sa katawhan ug sa mga nanginahanglan. Mga kapuso, subay sa pagsaulog nato sa Pasko, atong makauban karong buntaga ang direktor sa Social Communications Apostolate sa Archdiocese of Cagayan de Oro nga si Father Derjan Favorada. Samtang say kung ang kadaghanan nag-uban o nagsalo-salo sa Noche Buena. Apan kamusta kaha ang ato mga kapusong OFW nga layo sa ilang pamilya sa pagsaulog sa Pasko. Kana ang atong sayron kauban ang OFW sa Kingdom of Saudi Arabia nga si Buying Glorio. Og sa Bestok, makauban nato sa pagsaulog sa Pasko si kapusong Dion Ignacio. Mga kapuso, the best gayon sa ulugon ang Pasko nga kauban ang tibuok pamilya. Apan, unsa kaha pa maagi sa mga overseas Filipino workers kun OFW sa pagsaulog sa Pasko nga layo sa ilang kabanay. Ug subay ni ana ato makauban karon ang OFW sa Kingdom of Saudi Arabia nga si Buying Glorio nga taga Davao City. Sir Buying, maayong buntag, Merry Christmas ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta dira, sir? Mayong buntag mga kapuso, greet po ako Merry Christmas ang tanan ng mga kabanay, pamilya, especially po sa akong asawa na si Mary Giselle, sa akong anak si Kobe, o sa akong mga kaparintihan diya. Mayong buntag o mayong Pasko sa tuwang tanan. Sir Buying, unang-una, pila na ba nga katuig nga nagtrabaho dinha sa Saudi ug unsa po ang imong trabaho, sir? Next year, mag-lima katuig na ko. At the same time, isa ko ka bus driver diri sa isa ka company.
dito sa Saudi Arabia. Sir, kamusta ba ang dagan sa panginabuhian dinha sa Saudi? Praise God, pero okay pa yapon, makabuhi po sa pamilya. At least makaluwas-luwas sa kapobrehon. Sir, unsa ba ang nag-push sa imuha nga manimpalad abroad ug paunsa ba nakatabang ang imuhang pagtrabaho dinha sa imuhang pamilya dinhi sa Pilipinas? Which is dati mo ang trabaho nako is always lang permitting ng contractual and after contractual change sa po lang trabaho until maurot na lang akong edad di na ako madawat sa isa ka company kaya na ay may age limit ang Pilipinas. Actually dako gyud siya diferensya, no? Lahi gyud ang rate diri sa Saudi, lahi po ang rate sa Pilipinas. I-kumpara nako sa provincial rate, so dako siya diferensya. At the same time makabuhi gyud. Makatawag na, makapaayo patag gamay balay. Sir, sa 5 ka tuig, unsa ba ang challenges nga imong gikaatubang isip OFW? Ubay-ubay, no? Pag-challenge una dire. Siguro sa ilang culture dire, una, ikaduha, ilang mga rules kailangan mo i-follow. Ang relationship sa pamilya, siyempre, layo man mi. Ang kamingaw, more na gini kalaban na mo dire. But we are blessed siguro kay na may net, makastream nga pa na mong kuhan, ang pamilya, ang anak, asawa. Although ang siguro ang di lang siguro something negative side sa pag-abroad. Siguro kada lang kuhan, layo gyud ka sa pamilya. Ang kamingaw man gyud di kabayran. And speaking of layo sa pamilya, kanus ba ka sir last nga nakauli dinhi sa Pilipinas? Early 2018, kanang Christmas na ako diri sa Saudi Arabia, wag ito ko kauli sa Pilipinas. Sir, sa matag Pasko, unsa ba ang pamaagi dinha aron i-celebrate gihapon ang Pasko bisan layo sa imuhang pamilya? Minsan kami mga kakwarto lang namo diri, mag-celebrate po ng Christmas, magluto-luto, para to celebrate lang ng Christmas. Pero the last time mga Christmas, usually naka-duty ko. Lang, katakanta sa bus. Merry Christmas. Merry Christmas to myself. Itawag sa pamilya. O unsa ba imong wish sir nga gusto matuman karong panahon sa Pasko? Wish niya ko sa Christmas. Siyempre, happy ang family. Masabtan po sa akong pamilya nga every Christmas nga nang wala ko. And hopefully by next year, kauli na po tunta. And siguro, pinaka best wishes na ako sa kong sarili is maka-for good ako sa Pilipinas. With my family. O karong buntaga, i-grant na mo ang imuhang wish nga makauban ang espesyal nga mga tao sa imong kinabuhi virtually. Ani ay imuhang misis nga si Mary Giselle ug ang anak nga si Kobe. Hello! Hi, Papa! Uy! Hi, Surprise! Hi, Kadong! Hello. Ma'am Giselle, unsa ba imuhang Christmas message sa imuhang bana? Merry Christmas, timo de Papa. Bisan pa man nga dugay na kita wala nagkakuyog sa every Christmas kay naadyo ka diha nagtatrabaho. Always na ko nga wish nga good health and unta guidance ka ni Lord kanunay, and we love you so much. How about si Kobe? Unsa imuhang message sa imuhang papa? I wish you a good luck and have a happy life, and I hope you come back here. I love you. Come back here, please. Lain man mo, surprise man mo. Wag po ta kasagan mo Og sir, imong message sab sa imuhang mag-ina. Stay strong lang, boss akong asawa. Mas palauman na nato itong mga nauna, which is disod gid kayo ang ato ang sitwasyon karon kay layo ta sa isa-isa. Labi na po sa akong anak nga nagdako nga wala po ko. Stay strong, pray permanente sa Ginoo, ngayon sa guidance, and then good health. Na siguro sa yes, napay pagkapindi ay kadailan. And then I love you so much and I miss you. First of all, Merry Christmas imo de Papa. Magpasalamat ko nga you've been always a good provider to us, and you are very good Papa to Kobe. Always good health lang po, and then guidance ng Lord.
That's all. Ug unta makauli na ka for good. We are hoping no nga all is well na sa sunod tuig aron madayon na ang imong pag-uli pohon dinhi sa Pilipinas, sir. Daghan kayong salamat, Sir Buying, ug amping pirmi dinha sa Saudi Arabia. Ug Merry Christmas sa tanan. Merry Christmas. Salamat. Merry Christmas. I love you, I love you. Here. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi, Merry Christmas! Thanks, Argel! Maayong buntag mga kapuso, welcome to Best Talk. Merry gyud ang ato ang Christmas karong buntaga kay ato makachikahan si Kapuso Heartthrob Dion Ignacio. Maayong buntag Dion and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Merry Christmas! How are you? Yeah. Merry Christmas, maayong buntag sa inyong lahat dyan. Yan. Kumusta ang naging celebration mo ng Christmas naman kasama ang iyong buong pamilya? Nako, okay na okay, masaya. Kaya lang yun lang, di ba? Siyempre, bawal tayong magtanggap muna ng bisita. So, masaya. Tapos, video call na lang yung ginagawa namin para makausap yung ibang family namin sa ibang lugar. Masaya Kung naman. meron ka namang dasal ngayong Pasko, ano yung naging dasal mo? Siyempre, ang dasal ko ngayong Pasko is maayos na tong pandemic na to. At na sana malagpasan natin to dahil, di ba, ang dami niyang pinatay na events. So, ako, personally, yung aming milk tea dahil sa pandemic, yan, wala na. Nag-close kami. Anyway, makakaya natin to, pagsubok lang to. At nalaman namin parang marami ka rin ginawa ng dahil sa pandemic. Have you learned any new skills? Anong pinagkaabalahan mo? Nako, pinagkaabalahan ko. Nagkaroon ako ng time na, eto, nahilig ako sa skate ngayon sa inline skate, pag-rollerblades. Parang ginawa ko siyang exercise. Pinalit ko sa pagja-jogging. Kasi sobrang pinapawisan din ako, lalo na kapag marunong ka na mag-rollerblades. Ito nga, nandito nga. Dala ko sa, ito siya. Ba? May pailaw kasi Christmas di ba? So, Correct. At saka syempre in your career naman, inaabangan ka talaga namin sa top rating naman ng GMA Afternoon Prime Series na Magkaagaw. Kumusta? At ano ang pinakamahirap naman na pinagdaanan mo para sa role na ito? Nako, wala namang masyadong mahirap. Pero, meron pala. Kasi ako, soft-spoken ako magsalita Pero pag sa character, dito lumalabas yung pag nagagalit. Minsan kasi pag galit ako sa totoong buhay, pag nagsasalita ako, nababakil ako. So nadadala ako sa character ko, nagkakat tuloy. So yun parang nahihirapan ako. Galit, tas ang haba pa ng lines minsan. Kaya dapat talagang hindi siya madali So dapat talagang pag-aaralan mo yung script mo. Yun na nga, dapat well-equipped ka para hindi nangyayari yung mga ganong sitwasyon. May hihirit kaming pamasko naman dahil Christmas naman ngayon, Dion. Baka meron kang paharana for Christmas Day. Pwede ba namin marinig ang iyong boses ngayong umaga? Kahit na, kasi kakakain ko lang medyo. Siguro yung, feel ko lang kasi ngayon, pagsubok di ba? Ngayong pandemic. So, lagpasan natin to. Ito ang konting kanta, pagsubok, Oriental. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba ang bumabalakit ay ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigo at alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Ayun! Thank you, Dion! Woo! Yay! Para na lang kami nakapag-mall show kasama ka, although virtually lang.
Oo, thank you Oo, for the na-miss ko na talaga. Thank you very much, Dion. Thank you, thank you. And tapos kapusong Dion Ignacio. Tutok lang mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, kamusta ba ang inyong pagsugat sa Pasko? Sigurado ko full pack ang tibuok banay ug malipayon nga nagsaulog sa Kapaskuhan. Ug karong buntaga mga kapuso ato sa bisgutan kung unsa bagayod ang mensahe nga buot ipaabot niining adlaw sa Pasko sa katawhan. Ug subay ni ana atong makauban si Father Derjan Faborada, ang head sa Social Communication Apostolate sa Archdiocese of Cagayan de Oro. Father Derjan, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Merry Christmas, Father, ug kamusta? Maayong buntag kaniyong tanan. Merry Christmas kaniyong tanan. Father, karong adlaw atong gisaulog ang Christmas Day. Apan Father, unsa ba ang history kung ngano giila nga Christmas Day kining December 25? Ang kaning Christmas, nagsugod ni siya, nagsumikad ni siya sa mga early Christians. And it was dated during the time of Constantine sa mga early Christians nga kini gihimo na daan sa una pa, pero they have different way of celebrating. Actually ang Christmas later na ni siya nahimong Christmas. Nganong Christmas man ni siya? Nganong Christmas man ang tawag? Mass of Christ. So mo ni siya nga sa una pang panahon, pero kining ato ang ginasaulog nga Christmas Day, naagyon ni siya ay kanang pagan side diin gi-celebrate ni siya nga son of kaning sun, sa God of Sun. Gitawag ni siya sa unang panahon sa Europe. Busa nga gitawag na siya Yule kay sun. So mo ni siya nga naay siya kanang gigikanan gyud ani nga kanang pagan nga practice sa unang panahon, pero gi-Christianize na siya. So muni nga Yuletide season gitawag siya kay light sun. So muni siya nga season para sa katong mga winter sa una pang panahon. And then later on gi-Christianize ni siya og busang gitawag ni siya og Christmas kay Mass of Christ nga naay Eucharistia diha sa pagdumdum sa pagkatao sa anak sa Dios nga mao si Jesucristo. Father, unsa bagayod ang mensahe nga buot ipaabot sa adlaw sa Kapaskuhan alang kanato? It is about Christ. Okay? So kini usa man ni kapag pagselebrar nga ang Ginoo nahimong tao, word made flesh diha sa ato na siya mabasa diha sa Ebanghelyo ni San Juan sa unang parte sa maong ebanghelyo. It is all about we are celebrating precisely because we are celebrating that the saving action sa atong Ginoo nga tungod sa iyang gugma kanato iyang gipadala ang iyang anak alang sa atong kaluwasan. Father, unsa ba ang angay nga ipatigbabaw sa katawhan sa pagsaulog sa Pasko? Ang angay nato ipatigbabaw kay kanang not just only remembering the saving action of the Lord. Diha po dun ta sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing kung atong nadawat ang pulong sa atong Ginoo, ato po dun ta kining ihubad sa mga konkretong buhat ug sundon gayud nato ang gipakita sa atong Ginoo diha sa pagpangluwas sa kalibutan. Also sa ato ang by virtue of our baptism, kita po do sa giaghat nga kita mamahimong instrumento diha sa kaluwasan sa uban. Nga mamahimo kitang mga tinuod nga mga saksi ni Kristo diha sa kinabuhi sa uban. O if you're going to celebrate the spirit of Christmas, atong ipakita ang gugma ngadto sa uban. Kay ang rason nga nung nagpakatao ang pulong tungod kay sa gugma. So mupudon tanang ato ang ipatigbabaw diha sa atong pagselebrar. Ang gugma atong ipakita ngadto sa uban. It is a perfect time for us to be reconciled with other people, to be reconciled with our family members. Atong ipadayag ang atong gugma ngadto sa uban o dili lamang unta selective ang atong paghigugma, kundi ilabi na kadtong mga tao nga wala pagayod naka tagamtam ni ining
gugma sa Dios sa ilang kinabuhi. Naandan sab nato Father no na matag Pasko aduna kitay mga exchange gift nga ginahimo. Lakip ba ang mensahe sa pagkamanggihatagon niining panahon sa Kapaskuhan? Yes, I think ang atong pagkamanggihatagon, and we should always pattern that generosity nga atong ipakita ngadto sa uban, the generosity of the Father in heaven. Kay sa tungod sa iyahang pagkamanggihatagon, iyahang gihatag ang iyang anak. Kana bitong walay lipod-lipod, wala bitaw ang pagkamanggihatagon bitaw kanang without reservation ba. Nga we have to give what we have. We should always give kanang what is best for other people. Daghang kayong salamat Father Derjan sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug sigurado ko Father nga daghan og nakatuna ng atong mga kapusong Mindanawan karong buntaga. Merry Christmas Father. Daghang salamat og Merry Christmas. Say nanimpalad abroad si Buying Glorio aron mahatagan og maayong kaugmaon ang iyang pamilya. Og usa sa iyang wish nga dili sa madugay nga makauli na siya ug makabanding na sab ang iyang mag-ina. Samtang Jill, sa pagsaulog sa Pasko, sumala ni Father Derjan Faborada nga usa sa angayang ipatigbabaw sa katawhan ang spirit of sharing and giving. Sayong mga kapuso, gawa sa pag-boom sa iyang career sa showbiz, malipayon sab ang pagsaulog ni Kapusong Dion Ignacio sa Kapaskuhan, kauban ng iyang tibuok banay. Mga kapuso, unta na inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Mother Teresa nga it's not how much we give, but how much love we put into giving. Sakto sa atong Christmas Day episode. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you on Monday mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso. Mayong Pasko! Malipayon ang pagbalay na giawitan. Itong pagmamahalang gawin sa tanang Pasko, Pasko, magmalipayon. Magmalipayon ka, hey! Bagong tuig, bagong kinabuhi, tuyong kanta sa atong nilipati. Awit, awit, magmalipayon, magmalipayon ka. Asal ka na nagmalipayon, nagmalipayon sa nagmalipayon. Magmalipayon mo na kiwalay, magmalipayon ang may pasan, magmalipayon. Hey! Magmalipayon, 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 magmalipayon ka, hey! Magmalipayon, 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 ang pagbalay na giawitan. Itong pagmamahalang gawin sa tanang Pasko, magmalipayon, magmalipayon ka, hey! Bagong tuig, bagong kinabuhi, tuyong kanta sa atong nilipati.